Straight to the So ang point. pangutana ron, kadtong pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, legal ba to or illegal? Straight to the point. Back to basic ta mga higala. Ako i-explain ninyo. I-explain na to mga higala ang basic ha. O niya ato mga higala ang i-connect ining ICC warrant. Remember, ako na nang gihisgutan sa makadagang higayon sa kahanginan. Lain to nga kaso, pero ibalik na to kay basic ni. Ibalik na to discuss kay basic ni, i-connect na to dayon kining tabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga kaigsunan, as a general rule, dili pwedeng dakpon ang tao kung why warrant of arrest. Timan-an yun na to na. Kamu dang naminaw, timan-in ninyo. Kaya lisod man kayo og maglakaw-lakaw ka na, susuroy ka plaza, labi pag kuyog-kuyog kasi mong uyab ron. Ha? Na yung mga pulis mo kalit yun niya, dakop ka. Nganong dakop man? Nay warrant, sir? Muta na yung nay warrant? Walay warrant ni. Unsa man na, martial law ta ng kalaki, ha? Dili gyud pwede. Ngano man, tungod kay ang atong Constitution, Bill of Rights na, ha? Pinaka-basic na mga higala, ug na kana sa tong batakang balaod. Sa Tagalog pa, sa ligang batas, mabani Tagalog dahi? Atong Constitution, fundamental law. Kining atong Constitution mo ni pinakadako nga balaod sa atong nasod. Ang ubang mga balaod, mga higala, diara na sa ubos. Kinahanglan nga dili na mo run counter to the Constitution. Because once mga kagalaan nga musupak na sa Constitution, i-declare ng balaora nga unconstitutional. Nasupak mas Constitution. Hasta na mga agreements, ka mga treaty. Now, ang atong batakang balaod, nagklaro diha mahigala sa Article 3, Section 1 sa 1987 Constitution. Klaro ha? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the law. Straight to the point. Sa laktod nga pagkasulti, dito ko na lang, no person shall be deprived of liberty. Kana dito ta ha? Without due process of law. Sa ito pa, wa kuno'y tao nga hikawan. Sa Bisaya pa, wa'y tao nga hikawan sa iyang kagawasan kung walay proseso. Kining gitawag due process. Ha? So sa ito pa, kung hikawan ka sa imong kagawasan, dakpon ka, gihikawan ka sa imong kagawasan, kinala ni agi ka na og proseso. Straight to the point. Unsa man ang due process, dunay substantive due process o dunay procedural due process. So dunay proseso ana. Kanang pag-apply og warrant of arrest, apil na sa proseso. Proseso kana aron nga makakuha og warrant nga mahimo kang madakop. Ha? Sumpay na may gala kanang Article 3 Section 1, balikon ko, no person shall be deprived of liberty without due process of law. Sabi na saya pa, way tao nga imong hikawan sa iyang kagawasan. Ha? Kung wala mga higala due process. Straight to the point. Unya, musumpay na sa Article 2, Section 2. Musumpay na sa Section 2. Nga ang Section 2 diha may gala nagbutyag nga the right of the people to be secure to their persons, houses, peoples, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature, for any purpose shall be inviolable. Gisay-say da sa number Section 2. Ako i-explain ha. Paningkamutan ko lang explain yun niya. Masabot na tuntanan. O ako naman nag-i-explicar. So sa general rule, as a general rule, ang tao dili pwedeng dakpon kung walay warrant of arrest. So kung maglakaw-lakaw mo niya, daw na ikalit mo tao, masugatan ninyo or pulis, labi na ang naong mo nagsiture. Si kupon ka gani, pangutanan yun na kay warrant, sir. Dili kumukuyog kung kay warrant. Ha? Ang exception na ginina nga warrantless arrest, sa ito pa, doon na exception to the general rule nga mahimo kang dakpon bisag way warrant of arrest, duha ra gyud. Back to basic ta ha? Duha ra gyud. Number 1, kung in flagrante delicto ka, meaning caught on the act of committing a crime, apila ng hot pursuit. Ikaduha, fugitive ka gikan sa usa ka prison facility. Sa ito pa, usa ka katao nga piniriso ba? Baltan diha kas BBRC o sa Cebu City Jail na priso na kadiha. Unya man ni layas ka. Unya na kitaan ka dito di na kinalagwaran, ha? So duha ka instances nga mahimong dakpon ang tao nga way warrant. Balikon ako kanarang nasakpan ka sa akto. Ikaduha kanang
fugitive ka. Kanang nipuga ka, puganti ka. So kanang tanan nga dako po na ginay warrant. Kining ka Duterte di man maigo sa warrantless arrest kay wa man sa maghimog crime nga akto. Ikado po di man po siya, wa man po siya piniriso. Di man po siya igon niya nilaya sa prisuhan. So aray kita sa warrant. Ang pangutana naabay warrant sa kan Duterte. Mayngon sa naa sa ICC. Sige, dirita sa warrant. Dati man ininyo maayo. Nga ngatong Article 3 Section 2 sa 1987 Constitution, ang pag-issue og warrant mga higala timan ato. Nga kining pag-issue og warrant, korte kini dunay upat ka mga elemento. Kung imong tan-awon ang Section 2, ang pag-issue og warrant kinahanglan mahigala nga Section 2 ha. Tawag ko ako ibutang Section 2. Yaw, ako ibutang sa screen ha. Unsa man ang pag-issue, no search warrant, dalawa. No search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause. That's number 1. Ang elements mga kailan ha. Unsay mga essential requisites. Kinahanglan dunay probable cause. Number 2, to be determined personally by the judge. That's number 2. After examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Sa to pa dunay upat ka mga requirements, upat ka mga requisites sa pag-issue og warrant. Okay, number 1. Kinahanglan nga dunay probable cause. Dunay probability. Ikaduha, kanang probable cause to be determined personally by a judge. Kinahanglan susihon sa judge. Kinsa man ang judge? Taga-ICC ba na nga judge? Timani nga kana nga judge under sa atong konstitusyon. Judge kana sa atong korte. Judge kana sa atong korte under the authority of the Philippine government. Dili na judge mahigala sa ICC. Straight to the point. Dili na judge sa ICC. Ato ning ato ning ikonik ha kay kanang mga decisions bisag unsa nga decision sa korte mga kaigalan as a practicing lawyer di pag unsa lang nakahandle kog mga kaso bisag kanang divorce example-an talang mo na. Nakahandle kog divorce kana labi pag countries nga dili English speaking. Korea o Japan naghandle ko ana dili pwede nga ma-implement dayon na dili sa ato imo kanang dunay gitawag recognition of foreign judgment mo agi kag korte timan nga kining warrant di ay nga i-issue kinanan to be determined personally by the judge ato ni nga judge sa Pilipinas by the authority sa atong constitution authority may gala sa atong balaod sa Pilipinas because we are a sovereign country. Straight to the point. Timan nga dili ni judge sa ICC taon. Straight to the point. Unya, kinahanglan nga kining maong judge, iya ka nang i-examine under oath or affirmation sa complainant o sa witnesses nga searching question siya gimangutana. O unya, kinini ang ipa-describe particularly ang place o ang person nga subject anang mga warrant. O masatisfy ka na, mo issue og warrant ang judge. Mo na to'y gamiton sa police pagdakop. Karon mingon sila, na may warrant sa ICC. Ang tubag, dili na mao ang judge nga buot ipasabot under sa atong konstitusyon. Straight to the point. So kung dunay order ang ICC, dapat ila mga higalang gipa-recognize sa atong korte diri sa Pilipinas. Straight to the point. Gipa-recognize nila. Sama anang mga lawyers karon nga practicing lawyers nga naghandle og mga kaso. With all due respect sa atong mga kaigsunang mga lawyers. Di man na in taon ma-implement nimo. Palihan ako as a lawyer. Sa tanang korte sa Pilipinas pwede ko maka-appear. Kaya kani mga libel cases na mo sa arimin ako may naghandle. Wala na habalik-balik ko ng uban kuan kani adto. Kani karon di na madama higala kay tungod sa mabiyaan itong programa di masan mosugot ang kuan ron nga mabiyaan itong program. Abot ko bisag asang korte sa Pilipinas but di ko ka-appear dito sa korte sa Amerika. Na may requirements dito. Pwede ka nga to sa State of California. Gusto ka abogado ka dito maka-appear ka sa korte. Muti kag bar exam nila dito sa California. Dili man na basta-basta. Mo po na sila nag-abot la dili di po na basta-basta mo appear, respectfully appearing your honor sa korte, dili pwede. Nanay mga proseso. Mausad na mahigala ang matawag na tog mga order. Foreign orders. Mga order sa balaod dito sa lain na sudi na applicable dayon. Kinala mo adto kas korte. In fact, ang Rome Statute na may basis sa ICC pag-issue warrant, nagsulti may Article 59 paragraph 2 sa Article 59, nagbutyag yun niya, i-deliver siya sa husgado sa usa ka custodial state nga wa ni mahitabo mga sukid tig paminaw.
Straight to the point. Ilang gipaspasan og dakop si Duterte nga gusto pa ganing guyuron mga higala ni Toure, gipasakay sa eroplano mga sukid tig paminaw aron malahos na dito sa dahig kay kung malangan-langan to, delikado kayo mga sukid tig paminaw. Ngano man questionable man kayo. Questionable sukad tong pagkadakupan ni Duterte, illegal nga pagkadakop. Straight to the point. Ang uban ilangan lanog kidnapping. Ilang gi-exaggerate. Mura sa ba kanang figure of speech ba? Figure of speech. Kidnapping. Ha? Wa masubay kadto mga sugid tig paminaw. Unya kay wa masubay si Toure mga higala. Grabe na naka kun Duterte. But pasabot ka ng warrant gikan sa ICC nga wa ma-recognize sa atong korte. Nga wa gani mahigala ma-report sa atong korte nga ang Rome Statute Article 59 sa Rome Statute nagmando gyud nga imong iadto sa korte untas Duterte. Dili nimo ilahos sa eroplano. Ha? Unya iyang giguyod mga kaigalan. Unsa man ta? Warrant sa ICC nga wa ma-recognize sa atong korte, equivalent nga walay warrant. Sa to pa nahitabo nga warrantless arrest ang nahitabo kang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Unsa na kadakong panaog-daog mga sukid tig paminaw? Unya si Toure iya pa mahigalang guyuron ko. No? Sa iyang giingon Toure, hihilain ko yan. Sa usa ka way basis, sa usa ka warrantless arrest iyang inandaon, nga usa ka higayon anas Duterte iyang commander-in-chief. Unsa may tawag nimo ng klasiya sa pulis ni General Toure? Maayo pamatasan, General? Maayo na batasan na, General? Tanawa, asa man to, be? Balikan ko lang yung video, ha? Ingon sa nga, hihilain ko yan. Wa kay basis pagdakop nimo, illegal. Equivalent na nga, why warrant? Kadtong hitabua, unya imong goyonon si Duterte? Asa man, be? Asa man to ninsuy gamay lang, be? Tanawa na ko niyo? Asa man ta, martial law na ta? Dakpon ang tao nga why warrant? Straight Pag to the pumaresto ka point. ng tao, Ayaw na pumaresto ka ng dong. pulis. Ayaw na dong. Katong sa dong. Kani. Hihilain ko yan. Hindi dala na... Sige, kani. Hihilain ko yan. Oh? Kung maniwala ka, hihilain ko yan. Kakapag manas. Pero hihilain ko yan. Hihilain ko yan, oh. Sa Marcialota? Wa kay warrant? Way warrant gikan sa husgado sa Pilipinas. Kung masusunod dito ngayon, reklamo niya lang. Hihilain ko yan, oh. Sino? Walang mas mataas sa akin. Ako na ang commander dito. Sir na ako, sir. Direksyonin niyo po sa aeroplano? Di ba kaya dito sa plano? Eto sa skorte. Your lawyers are witnesses. You can always file. You have to kill me. It's not our intention. You have to kill me to bring me to Hague. It's not our intention, sir. Masama, Marcialo na ta. Mao na hitabo ang higala, oh. Tama, oh. It's not our intention. It's not our intention, sir. Casey, Sir, di ba siya pwede na you know that you're trying to... Kana ha, ako lang gibalik na video pag emphasize. Mao ni hitabua nga illegal nga pagkadakop unya ginani nila. Awa, oh. Oh. Hihilain ko yan. Oh, hihilain ko yan. So, Suga. hihilain ko yan. Why warrant to wala sa hihilain ko yan? So, President, kung masusunod dito ngayon, reklamo niya lang. Mo na mga higala ha. Mo na nga mga tao ron labihan ka pag-express nila ron sa ilang sentimento dinhi hitabua mga sukid di paminaw kay ni ana taon sa manina balik na batag marsyalo ani.